Nya, panahon na mas eleksyon mga higala. Sumangita tag-awit nga. Ha? Mangita tag-awit nga kananaang baik eleksyon. Ha? Magpahinomdom nato. Magpahinomdom nato sa atong obligasyon ba nga mubutar ta pero kananaang kasaligan. Ha? Sige. Ade. Ito paminawan ng kata, habe. Ito paminawan ng kata. Baik eleksyon. Aray. Daghang nalipay ang eleksyon, nagkadiulan na. Daghana sa pang makakwarta, muburot ang ilang pitaka. Mga politiko nindot ng mukatawa. Daghang manggawas nga hinabang ngatus katawhan. Kung sa problema imong sumbungan, ikaw daling maalagaran. Apan og makalingkod na di nahikitan. Botanye! Botanye! Asuan inyong panumpa, kaming katawhan sa liga. Ay, di po tanan, oy, ha? Di tanan, oy, kasaligan ang uban, oy. Kasaligan, oy. Oo. Eleksyon na ba ya? Mayo 12? Karong tuiga? Eleksyon. Naanaw lang nga daw asuang inyong panumpa, kaming katawhan nga misalig maoy timawa. Pagkapait sa gidangatan, Ay, di oy, di oy. ining lugar among natawhan. Di oy, anga oy. Dilauman, di ka saligan. Ay, di tapatonto oy, mga katawan di tapatonto oy. Ang sinugaran sa kausaban. Politikong di ka saligan, gigamit ang mga katawhan. Ay, labi na politikong kawatan. Mao ginadi kasaligan. Politikong kawatan. Kwartas katawan to si Jang Bulsa. Di ka saligan, gigamit Ya, kasaligan sa pagsalig na to ana. karon sa eleksyon sila atong siruhan. Ay. Meresi. Siruhan. Dapat lang siruhan kan. Ha? Ay magbutar anak di mo tagam. Di mo tagam.